Buyog, asa di atong mabuang buyog. Amo Kapoy ka ka, atong kuya. pangdili ay trabaho. Gabipat na wa diri yun. Ate, asa di ka ikante. Nindis ko, karon pa ko ni uli. Abawi sa likod. Hindi ka sa kondis ko. Abawi sa likod. Bawi sa Eh. No, kami nagtupo namin luha mo. Sa labot na ko ninyo eh. Hilas kay mo istorya na ko. Igsuon ta mo? Ha? Kasi pag natin, grabe asa di. Sino igsuon na rin ta mo? Tanon, dagway ninyo. Kabalog akong ampon na ko. Asa daw ang naumbi. Parehas mo mga naong. Layo na kay ko ninyo. Siglimpyo. Maugi ako. Tatagya ko na itong balay. Sada pag natin, kay kapoy ka mong trabaho nga rin, nakita ra tulog. Yan ang winta mo. Nangwinta mo. Ibiyaan tang mama dili ug papa. Kung mauwang kayo mangwinta, ganahan mo palayasan ta mo dire. Asa daw? Oh. Nabag ka kahit mong palayas niyo. Kaya ako'y magkuwang. Sa mo kayo. Nalanti ka nilong. Matungko ko sa muka. Ano na siya? Tulog sa mga tumuwang. Ako siyang magulong ang kayo lagam kayo. Saan na lang Ayo, unsa man bakante ni CR. Ha? Bakante ni CR. Oo, ang ihi dong kay 3, ang libang kay 5. Ah, magsilibang lang lang. Limpyo naman na dila dong. Ah, sige, ako lang ka na Sige. niya. Uy, ti, asa ka ti? Tita, bangit sa nga rin ti, uy. Obligasyon na ninyo manglimpyo, oy. Ako nga maguwang ako adyan na manglaag, magtagay, anak, mo na akong Kaya ayaw sa buhaton. nana ti. Itagaan ganit ang trabaho ti, kay para sa din taon niya. Makakaunta niya. Nasa taan ni 1K, tagabuwan niya. Kaya magsige na kaglag-lag, di ka na mamuloy. Obligasyon man dyan na ninyo. Na si Buy, sa ato sang pamahuran. Eskwela, masay kaon. Problema na nimo kay mo matutinood nga igsoon ako. Igsoon ganin mo tinood, di ba di? Kasi pag nanatay suon sa tantuluti, yung sa kamang kunti, uy. Ako istoryahin ko kay kabalo na ko sa unsa ako mangay buhaton kay piguang na ko. Na kay Jis dira. Naaman ti. Yay ko. Nati ka nang, alin ba yan iti, nakasukanta sa tag-iya po. Kilabot nga masulti pa di ka sa tag-iya di ay. Ano nagsaba din hagot? Aring Jis di. Are. Oy kay palit ko sigarilyo. Saan mo din na ni Muti? Palit ako sigarilyo. Layo sa sudo ng mga inanang bisyo ti, uy. Wala ko'y labot kay wala tay ginikanan. Isan pati, uy. Sige yaw dire. Sige paglimpyo mo dire, trabaho mo dire. Ako ang gusto akong lihok ron, akong buhaton. Mula ang magtagay-tagay sa akong barkada. Kasi naman akong kalimpay ko mo. Naaral ni Muti. Yoy. Palit to na mapugas ang gisweldo sa CR. Look. Buyog! Asa man dili ang kwarta nga? Kumanti nga pampalit na to bugas. Wabi ako kabawi si ate biya to si Bangkay diri. Kumanti pa di kuha. Ay, kakuya. Ate, asa di ang kwarta diri nga 1K ate, pampalit og bugas. Wala, gilibre na ako sa akong mga barkada. Gilibre na akong tagay. Ako ba naglibre nila entrance sa diskuhan? Saman, Ate, biyaw. si reklamo. 1K pa jud. Ari naman kang manguha og kwarta ate nga. Uli pa jud kanya. Nabuto kwarta ni Nya. kaon. Ilas kayo mo. Ang kisay tagyan ng balaya. Oh, At ka man tulo ate. oh, dili na yung dahan. Ako ang tagyan ni kay ako'y maguwang. Sapot, layas mo diri. Ay, sumuka niyo. Pasalamat din mo, huli ka rin balaya. Bisig sumpol kayo mga naong. Yung bala mo dahil, lako ko is buka. Dagwa yan. Yo, saan mo tayo para makakount tayo. Sige lang dong. Maabot ra ang time dong nga. Ka kwarta ta makakaunta dong. Para ay mangita tag pagpaging makakaunta dong. Alam mo. Basta dong. Raman ako natayain. Alas na natayan na. Oh, sige dong. Kay mamasa na gibuhat nila mamag ni Papa. Ang gibihan mo sa tagmanang papaya eh. Ikaw dong. Kay si mamag si Papa sad. Nasa laing pamilya. Kalimutan na sa kanila.
Buha na lang taga to ay. Salamat kayo. Dan kay kabawa mo sa tanah. Ay, taga to. Managat na ta. Para makasap. Tara doon. Ano na? Taga na. One, two. Tabang! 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 Disa, Disa. Manghod. Ang saba, mga na kumanghod. Manghod. Susay, wako'y pakyan ang mga mga. Nalumos. Tuwa ka to. Nalumos? Oh, Pagtarong ba? Nalumos? Lagi, Oo, lagi pagtarong. sa'yo mag-uwi. Nangisda, gikan. Asa sila dapit? Tuwa nga to. Ay, Nanagot ang tatay ko. Nanagot to para tapos. Ano na mga diray? sorry kayo. Tungudin mo. Tungudin mo. Sino ako? Tungudin mo. Ito. Tungudin mo ikapaw. Awa din eh. Nanagot ni paraw ta makakaw pero makanay mag-ikapaw. Sino?